Abot na mong prinsesa. Daghang ginani pa sa lubong ba? Murag nagwapa man kayo. Lumda. Mura mag agage. Nailistan si Mario di ay. Artista. Ikaw kuya na ba? Allah. Unsa ko sa pizza karon? Nak 12. Ligaro lang. Unsa pista sa talisayang? July. 11 ta ka. Alam happy na birthday ni Lingling ni regalo lang. O sige, isa ka cake. Wow! Isa ka cake daw. Tati kay pangasa ta. Targa ko naman. Ay di. Adto ta sa talisayan noon. Banmi. Diyan karon sa talisayan. Daghan kay kalingawan. Kuan karon. Unsa karon? Bernes karon, Bernes. Kuan karon. Uy, bis karon. Kuan karon elementary night nga maestra. Oh, 0905. Hello guys, punta ako sa bayan. Kasi nagpadala si Ma'am Pinay Beauty para sa panog-anid, doy-doy, balon-balon magtrabaho. So thank you so much Ma'am Pinay Beauty. Lima ka dosina da. O katong namin, aman tong duha min imong gigawas. O katong duha di ang bili. Ako na. Ha? O di ha. O kato mao na ni ha. Dam kuan na ni siya dam ha. Pat na. Di man halang no? Hindi na. Ugangan sa isa. Guys, so si Doy humana siya og lungag. Nagluto na daw siya sudan. Sa sudan Doy? Manok. Ay, nagbili daw siya ng manok. Nagluto na daw si Doy guys. So iya daw nang giparisiko ang manok. Nagpalit na siya og manok. Ayan, giparisiko na niya. Daw nanapoy kanon. Kaluto na po siya kanon. Ha? Namahog na day ka? Baka. Mana baka noy? Namahog na kuno na siya baboy guys. So kuha na niya ang baka, gi-plaster na. Okay. Narati di silo ang imong ipapalit nga sudan. Ayan. Nakaluto na si Doy og sudan. So amo na lang sa ni siya og anon para masudan pod ugma. Ito na Ma'am Pinay Beauty, nagbili ako ng 1 kilo nga talong. Tapos 1/2 nga oil. Daw 2 ka kilo nga bangos. Dagko kay siya Ma'am. Agud tulor ka bukang 2 ka kilo. Ani ka kilo Ma'am? Daw sobra og 1 ka gramos. Bira sa doy daw kanipod ang hotdog 1, 2, 3, 4, 5, 5 ka hotdog daw 5 pod ka dosina nga chorizo. 5 ni ka dosina Ma'am. Tag 12. Amang 53 nga halang. Ug daghang kayong salamat Ma'am sa imong gi-share na blessing. Daghan gyud kayong salamat. Ako na kay ning tabang namo labi na gid kang doy nga pangbaon niya adlaw-adlaw. Muna yang pangbaon nga adlaw-adlaw Ma'am. So ako ni ibalik pagsulod kay aron madala ko ni dito ni Mama kay dito ko ni ibutang sa ref. Kay dili naman mi magluto og sudan karon kay nagluto man siya og sudan. Palit man siya og sudan. So kaning talong dinhi ra ni daw kaning oil.
Ang kaning isda, amo ko ning ako ning pikason, anak ko rin ibutang sa rep dito ni mama. Thank you kayo Ma'am Pinay Beauty. Ako ni siya marinate guys. Humananin ako kilo. Pangbaon ni Duy oh. Ako ni siyang i-marinate. Anak din ako ibutang ito sa rep nila ni Mother. Wala limonsito. Ako na nang gi-marinate guys. So ako din ang dadon dito ni Mother. Karon human mi og panihapon. Dalahon ko dito ni Mother. Kaya nagluto naman si Duy. So gusto na niya kaon na kay gigutom siya kay o siya naka-snack. Nakalimot sa tugkuan. Palit og pan. Kana guys, ipasabaw na ni Duy kay para balon niya ugma buntag. So sa tumbler, sabaw yang bawnon ugma di nakati. Yan guys, naluto na. So si Alan ang nagtiwas kay kapoy si Duy. So yan guys, makasayog itag panihapon kay pagabot na mo si Duy naglungag na, nakaluto nagsudan. Oh. Diba? Nagpalit mo gud siya manok nga 1 ka kilo. Sa kilo kapin daw nagpasabaw siya sa ulo sa bangos. Daw ang sabaw ugma dana bawnon daw niya ang sobra dana ang sabaw kay ilangkahan siya. Ilangkahan. Tungod sa kainit kuno ganina guys. Mimi. Me. Di na si Mimi. Sa Nagkaon gina siya. masag pa na nagikaon. Ay, nagkauna na dito pan kan lilin. Tapos nagkaon pag manskin pagkapot mami. Ampo na to, guys. Oro kaya ni Reclante. Oro ya. Sabaw ra may bawnon ugma. Ginaampo na tay. Yan sila. Sabaw sa manok na. Pangalan samahan sa anak sa Santo Lord. Thank you sa mga busy na mga latag na mamahan. Salamat sa mga grasya. Panlangin Diyos lanang kamo Ginoo. Ug daghang salamat Ginoo sa naghatag ni ining grasya namo. Nasulan ang tulong gabi una. Ug kanita nang Ginoo ang pangayo sa ngalan ni Kristo sunod buwas. Amen. Amen. Kain ta guys. Kain tayo ninyong lahat guys. Ma'am Pinay Beauty at Silo, kain tayo. Ako sabaw lang nako kaya dili gid mga bilang sabaw kaya ako sabaw. Dili iyo ka awat sa mga tiklada. Restaurant din. Restaurant gina ko sabaw ko. Bili niyo pang ako muluto tik restaurant na. Dili na pang karinderya. Pagkawat na mo guys, si Duy nakaluto naman siya kanon. Doon nagluto na siya sudan. So, nag-ready din mi para panihapon. Manapod siya buhog baboy o tigway sa baka ni Ate Mayania. Ang kanding, wala na siya nagtigway sa kanding. Kaya na Selme, Pag nakaulit naman ko niya. itampo na lang mo dani ang liog. Sayang ipalit niya is karne. Nagkuha sa nakabig pa. Ano nagiguta din pa. Balon dito yung manok. Ang paa, yung magibilin doon ka paa. Ito gamit. Karuban yung kalat na yun. Pang restaurant, mga adobo tayo. Ang manok, ang pang restaurant, mga sabaw ang adobo ang taman. Restaurant na pun. Kana mo nang kanina sabaw. Di angal na dili na pinula. Ay, kulong. Diyan. Relaxer. Danok na siya na sabaw. Isda ang manok. Manggol. Good.
Ito rin nakalimutan ko sa... Alam ina. Ay, na, pamanok lang yung lamit. Dalok na! Nakabang yung manok. Ano ba? Ito. Kapusan ka po na. Ang Puting nito. Isa nagaluto. So bala lang di pasalin ng luto sa mga amahan lang. Asong dagkong lawas lang kung inanang luto sa mga amahan na. Hindi lamit. sure. Yesos. Amo. Kuha na guys. Man may gawin karon ato paminaran sa ila ni mama kay amo to iya to dito among ibutang sarip. Thank you, Ma'am Pinay Beauty and Tita Giselle. Pangaon pa ninyong lahat, guys. Tita Giselo. Pangaon tayo. Pangaon kita. Ma'am Pinay Beauty. Kanyang lahat, guys. Pangaon tayo. Daghan kay salamat sa inyong tanan. Na tagaan mo man siya lang sa cellphone. Marami kong salamat man. Zero, thank you so much. Ma'am Giselo. Marami kong salamat. Ma'am Pinay Beauty. Sa pag-ulam mo kong reply. Thank you so much. Dikirit lang ako. Halina ga. Buluyok, magandang buluyok. Matuyok imong buluyok ga. Amo ini ha. Hindi nga o niya. Sabukan o ngipon. Hindi bigas ko. Wala rin. Ito na tayo na may jagabing. Asistan ko sa lider. Pero balikan naman kong meeting. Ano ang tayo ko nila. Parang tayo tinali. Something kayo, Nay. Nay, something kayo. Sabi niya. Niya gusto. Diba niya. Ano? Oh! Op na nga, daan. Record o pa. Opo lang. Oh! It's a prank! Saan na, darling? Apa gitu? Nay, di bukog na lang. Huwag na. Naku na. Sinapawang ganok. Bantay ka naman puluto ka. Puluto lang ka sabaw. So, tangan mo north. Tangan mo og ang imong manok. Tangan og north na kaning baka uwang. Yung manok. Di ba? Amoy kayo. Kalami. Ano ang Ito yung magluto kayo. Mga luto yung mga diskarte na lamit. Kasi nga yun. sorry mo, may. Apil ang dahon. Dahon. Ahos man di ay.
Pati ko pakabutikin kinyo. Suga mo ko gawas. Ano sa daw? Ano ba? Ano mag-ngay tawag yun? Magkamata ko ba? Paglantaw na ko, siya man. Hindi ka naman ako. Kapunta na ko, asa lagi ka manok, bro? Hindi ka na ako, asa mo. Hindi ko anday. Dito naman gipunong manok. Aja to di ay. Sigita mo sa sako na akong kadungag. Tuga mo ko. Sabi na mo sa abot. Stress. Asdo, na lang, dami din eh kung Ay, mag-inom tambo ko. itong ligman na mo nagsayo, kuan. Uli. Ano? Ay, hindi ah. Kana guys, ihatag na ko na sa papa ni Alan. Kaya niuli naman yung papa ni Alan diha. So, yahana. Hatod na ko na ni Relona. So, kanisa dito sa nila ni mama. Dumating namin dito ila ni mother. So, Guys, ako si Alan. ako yung nag-video ko dahil si mother. Niya pa na mo? Mana? Ha? Mana? Pag-ipa ko mana mag Koy. Ano mo ako sa iro? Sa kamuti. Ah. Ada. Wow. Gadaan ta mong sudan. Abi na ko pa muna niyapon. Wow, karne. Nagpalit na si Doy sa manok. Ah, sama ni. Katakan pa lang ina ni. Baligyan niya. Amo ni sulod sa ref kay nagpadala man si Ma'am Pinay Beauty para sa balon-balon ni Doy Doy. Wow. Aron magginagmay so ibutang ni nako sa ref. Wow, kamagan. Kuno na siyang gimarinate. Ako nito ibutang sa ref kay aron magamay-gamay ni Doy Doy nga pangbalon. Nagluto naman si Doy Doy pagabot namo. Oh, Nagputa na palit din siya. pag ni siyang manok ni Marlon. Nagsuroy mo si Marlon og manok. So, dinhita sa ref ni mother. Andar man ni permanenteng ref ni mother, guys. Hala, napa din ang mango float. Wala pa din nila nakaon. Daot na galing ni Bay. Laka. Na may ako gyapon din higutang. Nawa man. So, diha na to ibutang ang isda. Pero, hindi siya madaot. Ito na ibutang, guys. Ito, kani ang kuan, hotdog, surisos, gayo, ayaw madalidoy-doy bugkos. Di man ni siya pwede nga. Kuan, kaya di mo ko na siya maigo, guys, kung ako ni kuan. So, ako gina siyang ihabwa. Itagsa-tagsa ko na siya pagbutang. Ato na siya itagsa-tagsa kay aron dili siya ang pwede man maigo kung bolto kung igbutang. Diba? Pwede lagi na siya din butang, guys. Dito siya maigo. Kani ang suriso. Diri lang gyapon ako ni siya ibutang. Kasi pwede siguro siya diri na. Adali na lang. Adali na lang lagi na siya, guys. Nara, Ma'am Pinay Beauty, nakasulod na ako sa rep ni mother. Ayan ang hotdog. 5 na siya kapak. So, dihat na ibutang.
Ano mo manuwan nito? Masa rin mong lutunog, Mama Dar? Wow! Magkamuti cheese roll si Mother bukas, guys. Dako lang kayo ni siya puhunan ba? Yung tagpilang baligyan mo, tag 20 na. Please, nagbayon lang. Itudluan man siya ni Ate Mayamiya kung saan pagluto. So, Nagluto na ba ko sa una? oh, nagluto na po niya sa una, guys. Ang ingredients niya is margarine o breadcrumbs, the itlog, brown sugar o cheese. Gilungag niya daan ng kamuti. Bro, managkuan ma. Hipang buntsak. Pilang kilo na? 40. Agoy. Di ka bawi na. Di ka bawi. May gitong kuan. Oh, kilo kapin. Uli na mi guys. Nag-ulan. Gaske? Oh. Ayun. Ang kilo? 260. 260. Uli na mi guys. Uli na mi ma. Uli na mi pa. Oo. Okay, nag-ulan na. Nagkauli na mi guys. Gibundakan mi sa ulan. Hirti na mo kabasa. Imbis nilon kayo na ringkot. Nuha na hinon nadala. Man grabe ka kusog sa ulan guys. Thank you so much sa yung lahat. The next day. Yan guys, ready na ang balo ni Duy-Duy. So karning manok ang iyang sudaan. Ang tumbler, sabaw na niyang gibutang guys kay pasabaw mo siya gadi og kuan ulo sa bangus. Inok. So kani ato na ning takluban. Manok yung sudan manok. Yan ang kape. Siya nag-ilis na siya guys. Naligo na siya. Ato nang isuda ning ikuba guys ang iyang balon aron maisa pagsulod. Ayan, nakasulod na. Lain na sa nga bag yung gidala. Ang ringkot, nakasulod na ang ringkot. Kusok na ba kayo ang gabi eh. Galing ni Ego. Ay, higda. May papaon mo ng sinina na nasa ilalom. Oh, sanina. Iyon na rin nakasod ang balunan. Sige. Kaya nasa nang abag yan gila na. Tabo na lang ng zipper. Ang kutsilyo. Kilig. Di na kagdala sa ihong para sa sabaw? Nakita sa? May tasa lang to. Ayan na. Ito na ako sa kon. Balunan. Dito. Ang guantes ni mo. Reban. Reban. Sino nga buta ta? So, mana na siya kape guys. Ready na siya para lakaw. Stress bang sumog. Stress 29 na. Manawag na to si Kinkin karon. So, magbalik katulog alas 3 pa. Kauna na siya guys.
Anhita sa tong uma guys. Ayan ang durian. Kani dani, ako na ning napiko dani pero panin ako na tanuman sa bulanghoy. Basta dana, tanuman ko na siya bulanghoy guys, paingon dadto. Dani nanurok na. Mana nagtanom dani. Kaya nanurok na. So atong batong ay namunga na. Manay kon sa batong. So atong kuan habog ra magud ni iyang kuan ni Alan habog ra kayang harugan. Nagkanlat-kanlat na ang kuan Taon man ni angan ng higda man wa man siya nisaka sa taas. Dignan ako siya nga habog ra. Tambok kaya tong upo guys. Buyag. Ang akong giabunoan ni kato akong abono sa durian. May gyapon dito siya abono sa kuan utan. Kay kuan to siya nga abono guys, bugnaw. Diba? Kakaon na kita ani guys. Ang atong batong nagkanlat na yapon. Kalat-kanlat na natong batong guys. Nagsugod na sila pamuwak. Nagkampat na sila. Kani kay naglatay sa yuta. Habog ra magud ang harugan Nahabugan ra ni Alan. Ayan. Mautan ra bang udlot dani guys. Gautan mig udlot dani sa una. Kanya akong gitanom ay tanlad. Gilin yan akong tanlad dito paingon. Daw dani pod sibuyas. Nangudlot na ang sibuyas nga akong gitanom. Akong okra, tagas na pod. Gamay rin nabuhi sa okra guys. Gamay rin nabuhi. Akong kalabasa. Gamay rin po nabuhi sa kalabasa kaya na pag-abono. Nautruhan man ni Duydoy pag-abono. Miski nang abono ko, nautruhan ni Duydoy na marag na sobrahan sa abono. Nga nasunog. Hanggang dito lang video ko guys. Ako'y magpaalam na. Maraming salamat sa inyong lahat. Lahat-lahat, lalong-lalo na sa hindi nag-skip ng aming ads. Maraming salamat po talaga sa inyong walang sawa pagpanood sa aming mga video. Kahit balik-balik. Ug daghan kayong salamat. Dako na kayong tabang ni para sa mua. Daghan kayong salamat po. Ako'y magpasalamat sa inyong lahat. Ug lalong-lalo na gyud sa nag-share ng blessing. Maraming salamat po. Madam Lala Coco TV, Ate Mar, Ma'am Army Cepeda, Ma'am Pinay Beauty, Ate Gisilo, ug Mananglo, Sis A1, Sir Jerwin Vic, ug Ate California, Ma'am Nelpa Sarmiento, Sir John Lister Permalan. Daghan kayong salamat sa inyong lahat. Ma'am Lorsky, ug daghan kayong salamat. Hanggang dito lang ang video ko. Ako'y magpapaalam na. Bye-bye.